Kumusta kamuntanan dinha sa BJMP, Giholingan City? Maayo bang tanan? Sa pag-abot na ako dinhi sa Canada, pila na katuig karon. Ignorante gihapon ako sa ilang mga sinultian, sa ilang mga sa ilang unsang pasabot nila. So usa ni ana ka adlaw ang dinhay akong kaila miingon siya, "What's up?" Nagtanaw-tanaw ko sa itaas, unsa may tuwa sa up. Iyong giusab, "What's up, bro?" Wala ko makatingog og unsa lang to. Kay wala ko'y nakita sa taas, "What's up?" Ang buot diyang ipasabot, "What's up?" Mao nga, "Kumusta ka? Unsay nahitabo sa imong kinabuhi?" So, ako karon usab magsulti kaninyo, "What's up?" So, ang isulti ninyo, "Everything is fine. Everything is okay." So guys, dinha sa BJMP, mangutana ko usab, "What's up?" Unsa may sulti ninyo? I hope and pray na ang tanan maayo lang ninyo dinha. So usa kita magsugod atong hangyon ang Ginoo nga mag-uban kanato karon. Atong iduko ang atong ulo o ipiyong ang atong mga mata. Mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan nga mao'y gabuhat sa kalibutan, nga mao'y nagpadala ni Jesus aron nga kami adunay kaluwasan. Sa ngalan ni Jesus nga mao'y miadto sa Kalbaryo aron nga mapildi niya ang lala sa sala, aron nga kita mahatagan og kinabuhi nga walay katapusan, og sa ngalan sa Espiritu Santo nga mao'y musulod sa among kasing-kasing, nga mao'y mag-convict, nga mao'y mutabang kanamo. O Dios, mo adto kami sa imong atubangan aron nga mangayo og tabang, nga hinaot punta nga ikaw magauban kanamo karon, nga hinaot punta nga ikaw ang among teacher, hinaot punta nga kami excited sa pagtuon sa imong pulong, kay diha sa imong pulong ang kinabuhi nga walay katapusan. Diha sa imong pulong nga mahibaw-an namo ang imong mga commands, ang imong mga sugo. Diha sa imong pulong nga ang among kahadlok sa kinabuhi mawala. Diha sa imong pulong nga kami mosalig nga kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa dili pa kita magsugod, akong isulti kaninyo ang usa sa mga background, mga usa na kalibo karon. Dinhay usa ka tawo sa Inglaterra nga ang ngalan niya si Stephen Langdon. Sa iyang nakita sa Bible, kay ang Bible sa unang panahon, walay kapitulo, walay versikulo. So ang iyang gihuna-huna nga iya kining bahinon para sayon lang kaayong basahon o sayon lang usab nga mahinumduman. So karon aduna kitay kapitulo, adunay versikulo. That was sobra na karon sa usa ka libo ka tuig. Ang unang Bible nga may kopya mao ang Wycliffe. So ang tanang Bible karon sa kalibutan, bisag German, English, Filipino, Tagalog, naanay versikulo, naanay kapitulo. So karon naata sa kapitulo 14. Og maayo kayo usab nga gibahin. Apan adunay panahon, adunay mga areas na dili pud maayo. Kay usay wala ta makahibalo kung paghuman sa usa kapitulo, lain na ba pod nga istorya, lain na pod nga panahon, lain na pod nga bahin sa pag-istorya. Pero usahay ilang butangan lang og kapitulo, pero wala dahi panahuman ang istorya. So ang scenery wala pa dahi nahuman. So usay makalibog sa ubang mga tao. Pananglitan karon nato ang kapitulo 13
hantod sa kapitulo 17, usara ni siya kagabi. Sa dihang si Jesus nagkaon sila og mga disipulo pinakakatapusan nilang panihapon, Huwebes sa gabi. Og nagsulti usab si Jesus niining 12 niya katinunan na kauban niya og 3 ka tuig pinakakatapusan niyang panamilit. Pinaka-importante usab ni kanato sa kay aduna kitay mapupo ni ini. So mao na nga usay problema, pero karon nahibalo kita nga ang kapitulo 14 sumpay lang ni siya sa nahitabo sa 13. Siguro gipaingon sa kapitulo 17 mga 3 or 4 ni ka oras. So Huwebes sa gabi ng husto, paghuman dakpo na siya sa kadlawon, paghuman ilansang na siya sa cross. So 3 o 4 lang ni ka oras. So atong mahinuduman nga kini usa lang ni siya ka party. So atong basahon, guys, what's up? Naa na bata sa atong kapitulo 1, kapitulo 14 sa Juan. Gisulat ni Juan nga gihigugma sa atong Ginoong Kristo. John the Beloved. O dili nato malimtan unsay tuyo, unsay purpose, unsay aim nganong gisulat ni Juan. Gisulat ni Juan aron nga kita mahibalo nga si Jesus ang Misaya. O sa atong pagsalig sa iyang ngalan, makabaton kita kinabuhi nga walay katapusan. So dili nato ni malimtan ang purpose, ang tuyo ni Juan. So guys, naanama mo dinha sa kapitulo 14, basahon nato. Og mingon kanila si Jesus, ayaw kamo og kaguol. Salig kamo sa Dios og salig usab kamo kanako. Nganong nakasulti man si Jesus nga ayaw kamo kaguol. Ayaw kaguol sa ubang translation, ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kahadlok. Nganong nakasulti man ani si Jesus? Si Jesus makita niya ang tanan kung unsay atong gibati, ang tanan makita niya. Pananglitan sa babae nga 5 ang bana, nahibawan niya. Ikaw ako usab mahibawan sa atong Ginoong Kristo. So kining 12 ka mga tao nga disipulo, nahibalo si Jesus nga nabalaka sila gusto ni ining gabiuna nga unta mao ni celebration sa Passover. So karon lain ang nahitabo. Guys, wala ako sa winter, wala ako nagsakit, wala ako nagubo, wala ako nasipon. Pero karon nga summer, giubo ko gamay, so mag-inom lang ko coffee or pasayloan lang ko kung mag-ubo-ubo ko sa atong leksyon. So, nakita ni Jesus nga sila nabalaka. Nganong nabalaka man sila? Nabalaka sila tungod kay ang si Jesus siging miingon nga biyaan na sila. Muadto na si Jesus sa usa ka lugar. Ug ikaduha, miingon siya nga usa sa kanila magbudhi. Ug ikatulo, ang ilang leader nga si Pedro, miingon siya sa dili pa magtugtugaok ang manok, ilimod niya ang atong Ginoo. So silang tanan na balaka. Kay pananglitan ikaw, adunay usa ka leader nga imong gibiyaan ang imong pamilya aron nga basig makadaog siya sa eleksyon or mituog gyud ka nga siya mahimong mayor or mahimong gobernador. Apan paghuman di ay wala, lain di ay ang tuyo. So mabalaka kag husto. Sila usab kining mga disipulo pananglitan si Matthew. So wala pa siya mi ubani sa Kristo. Tax collector, magkuha siya og buhis. Kung ang trabaho nimo sa unang panahon, ikaw magkuha og buhis, dato ka daghang kwarta. Pero iyang gibiyaan aron nga siya mosunod ni Jesus. Silang Pedro, San Pedro ug uban pa,
maayo ang ilang pagpangisda. Si San Pedro nay asawa, iyang gibiyan aron nga mosunod siya ni Hesus. Og karon niining gabion na miingon si Hesus nga biyaan silang tanan. So ang ilang tuyo nga basin si Hesus mahimong hari dinhi sa kalibutan nawala. Kay mo na ilang paglantaw kay si Jesus mingon biyanok ko na kamo. So dako kay ning pagkahugno sa ilang kinabuhi. Og mingon usab si Jesus nga usa ka ninyo magbudhi kanako, si Judas. Pero silang tanan dito wala mahibalo kung kinsalay magbudhi. Og sa akong giingon ninyo ang leader nila nga si San Pedro miingon nga Ginoo dili gyud ko mahadlok muuban ko kanimo, ako kang panalipdan. Apan miingon si Jesus sa dili pa magtuktugaw kang manok imo kang ilimod. So silang tanan nasubo silang tanan, murag nawad-an silang pag-asa. So mao nang miingon si Jesus sa versikulo 1 pa, ayaw kamo og kaguol. Salig kamo sa Dios og salig usab kamo kanako. So kini maayo usab ni kanato. Ikaw ako adunay kitay problema dinha. Kamo aduna ka may problema sa BJMP sa sulod. Miingon si Jesus ang mga tao nga masunod kaniya, miingon siya sa inyo, ayaw kamo og kaguol. Salig lang mo. Miingon siya, salig kamo sa amahan. Sa ilang pagsulti sa una, ang amahan na mao si Jehovah. Salig kamo ni Jehovah ug salig usab kamo kanako. Unsa may sulti pa niya? So kinahanglan mo salig kinsa may saligan. Nganong di man ka maguol kay ang atong saligan mao ang Ginoo, mao si Kristo. Versikulo 2. Unsa pa may giingon nganong dili kita mabalaka. Sa versikulo 2, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak or lawak, apan ang original ani nga translation dili lawak kundi kwarto. Og moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. So ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kadlok kay mag-andam ako. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ini. Adunay gamayng background ani. Sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Jacob, ni Moses, wala sila balay panitag, wala sila bungalow. Tent lang, tulda ang ilang gigamit. Og kung mag-asawang anak, magbutang usab sila gamayng kwarto tupad sa tulda. So kung daghang mga anak, daghang pong kwarto sa mga tulda dito, sumuda ko ang tulda. Mao nay buti pasabot na Hesus nga adunay kwarto. Adunay gamayng apartment nga akong giprepare ninyo. So uban nga translation sa English, moingon sila, I am preparing a mansion. Dako kayo nga balay, pero original kwarto. Bisan pa, mansion, kwarto, basta makaadto kita sa langit. So mao ni giingon niya, ayaw ka mo kabalaka, kay ako magpreparar. Sa balay sa kong amahan, adunay daghang mga lawak, daghang mga kwarto. Kung basahon nato sa pinakakatapusan nga libro sa New Testament, in English, Revelation, or Mugna, dito sa kaparte nga gi-describe nila ni Juan kung unsa man ning giprepare sa Ginoo. Miingon siya nga kini dako kayo ni. Unsa kadako ni? Kadako ikumparar sa bulan ang giprepare sa Ginoo. Dili ang bulan pero kadako sa bulan. Dili lingin kundi iskinado. Mura og gantangan. Dinay nag-compute miingon nga 20 ka bilyon ang makasulod dito. O kita nahibalo usab nga kung kita mamatay o may bag-o na kitang kinabuhi, pananglitan si Jesus sa pag namatay siya o nabanhaw, bisag asang kwarto, bisag sirado nakasulod siya.
So posible usab nga kita kung mabanhaw sa katapusang adlaw, makasulod kita sa gi-prepare sa Ginoo. So kung makakita ka mo bulan, hinumduman ninyo nga mauna kadako ang gi-prepare sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 3. Og kung atuan na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Importante kayong pulong kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atua usab kamo. So nakatabang ni sa kahadlok sa mga disipulo o sa atua usab. Versikulo 4. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. 5. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultul sa dalan, sano pagkahibalo? Ngutana si Tomas. Si Jesus mitubag, ako ang dalan. Wala na ilaing dalan sa kalibutan. Miingon siya, ako ang dalan. Unsa pay giingon niya? Ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay, sigurado kayo niya, walay makaadto sa amahan kung dili muagi ka nako. Miingon siya, wala siya miingon nga makaadto ka sa amahan kung ang imong relihiyon mao ni imong relihiyon. Wala siya magsulti. Miingon siya, muagi gyud nako. Miingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran. Daghang mga tao sa kalibutan karon nga dili motuo niini. Miingon sila, nganong mga Kristiyanos man lang ang dalan, nganong sila lang makaadto, nganong dili kining binilyon nga mga Muslim, mga Hinduism, kung unsa pa ng ism din ha. Nganong kamo man lang. Si Jesus miingon nga siya lang ang dalan, wala nay laing dalan. Wala nay laing kamatuoran. Wala nay laing nga maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ngano makahatag man siya kinabuhi nga walay katapusan? Daghang mga leader sa relihiyon karon sa kalibutan. Bilyon ang ilang sumusunod. Ang ilang leader namatay, naalang sa yuta, wala mo bangon. Namatay gihapon hangtod karon. Ang atong leader nga si Jesucristo, pagkatulo ka adlaw siya nabanhaw. Miingon siya, bay lubnganan. Nabanhaw siya, buhi siya. O nang makahatag siya kinabuhing walay katapusan. Kanang ubang mga leader, naapa gihapon ang ilang lubong. Patay gihapon sila. So kinsa may imong sundon? Kadtong patay na leader o kadtong leader nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan? Si Tomas miingon, Ginoo. Versikulo 6, si Jesus mutubag, ako ang dalan, walay laing dalan, kamatuoran og ang kinabuhi. Ingon siya, walay makaadto sa amahan kung dili maagi ka nako. Ang atong relihiyon, dili ka makaagi. Kung kinsa ng mga leader sa relihiyon sa Philippines nga maayong mosulti kayo, makabuhig patay, dili sila makabuhi og kinabuhi. Dili sila makahatag og kinabuhi. Dili sila maong dalan. Dili sila mao ang kamatuoran. Versikulo 7. Karon ang makaila na kanako, mingon siya di ay, karon nga nakaila na kamo kanako. So tulo sila ka tuig nga nag-uban-uban ni Jesus. Makaila usab kamo sa akong amahan. Kinsa may amahan niya? Si Jehovah. Pero mingon siya, kung nakaila na kamo kanako, nakaila usab kamo kang Jehovah. Og mayin siya, og sukad karon nakaila na kamo kaniya.
o nakakita na kaniya. Kinsa may nakita nila sa mga disipulo? Ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang Jehovah sa Old Testament. Kung nakita nimo si Jesus, nakita mo si Jehovah. Si Filipe miingon, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kanamo. Versikulo 9. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyo tulo ka tuig. Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya wala ka pa gihapon makaila kanako, Filipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Busa, ngano nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Klaro ba ang gisulti ni Jesus? Versikulo 10. Wala ka mutuo, Filipe, nga ako anaa sa Amahan, ug ang Amahan ania kanako. Wala magagikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang Amahan nga ania kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. So klaro nga si Jesus miingon nga siya ang Ginoo. Daghang mga relihiyon sa kalibutan o sa Pilipinas miingon nga si Jesus, wala miingon nga siya ang Ginoo. Kung naay mangutana ninyo, ingna sila nga basahon nimo ang libro ni Juan gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 21 og didto mahibaw-an nimo. Kang ilang pangutana moingon din sila, si Jesus miingon ba nga ako ang Ginoo? Inang basahon ninyo. Kay kini amo ning gitun-an og pila ka semana. Ang pagsulat usab ni Juan sa unang Juan, si Juan nga disipulo ni Jesus nagsulat din. Mao ni iyang giingon sa usang libro. Nagsulat kami mahitungod sa pulong. Kinsa man ang pulong? Si Jesucristo. Mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diya ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Ang buot ning ipasabot si Jesucristo. Di na si Jesus sa wala pagbuhat ang kalibutan. Unsay sulti niya? Nadungog namo kini. Nadungog niya ang sulti ni Jesus. Nakita og nahikap gayod namo. Ingon siya, nahikap namo. Ang pulong nahikap namo ang Ginoo. Kay kauban man nila si Jesus. Nadungog nila, nakita nila, og nahikap nila ang Ginoo na si Jesus. Mao na isulti ni Juan sa 1 John chapter 1 versikulo 12. Ang tinuod mao kini, ang motuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, og magbuhat siya labaw pa ni ini, kay moadto man ako samahan. Unsa may bot na ipasabot ni Jesus sa pulo nga labaw pa ni ini, magbuhat pa ang mga sumusunod niya. Si Jesus sa 33 ka tuig, dinha lang siya sa nation nga Israel. Daghang mga tao nakadungog kaniya. Apan sa wala na si Jesus, ang iyang mga disipulo, kining promise, kining saad, nga daghan pa. Ang pulong sa Ginoo, ang kinabuhi ni Jesus, ang mensahe, miadto na sa daghang lugar, ni miadto na dito sa Roma, miadto sa Europe, miadto sa Africa. Daghang mga tao ang nahibalo na mahitungod ni Jesus. Bisan karon dito sa Africa, daghang mga tao nga mituo og misalig ni Jesus. So mao na giingon ni Jesus nga ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, nga magbuhat sa labaw pa ni ini. Daghang mga tao karon nga mituo sa atong Ginoong Jesucristo. Versikulo 13, ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak.
Ah, guys, kinahanglan ato ning masabtan. Ining bersikulo, ah 13. Ug buhaton kung bisag unsa ang inyong pangayoon. Bisan unsa, pangayoon, importanteng pulong. Pero mayroon siyang giingon sa akong ngalan. Sa akong ngalan lang, akong buhaton. Kung dili tungod sa akong ngalan, dili na ako nabuhatan. Panalitag mo iyong kang Ginoo, gusto kong dako kayong balay. Buhaton ba na niya? O kung iyong ka, Ginoo, na nasuko kog husto sa katao. Tabangan nimo ko nga ako makapasaylo. Dunggon ni Jesucristo ang imong giampo. Kay maunay kini ay ni Jesus, maunay kinaiya niya nga mupasaylo. Dili siya moingon nga okay, ikaw gusto ka motorsiklo, mayon ka Ginoo hatagan mo og motorsiklo. Dili ingon ana ang pagpangayo o ang paghatag sa Ginoo. Dili mingon siya sa akong ngalan. So adunay mga requirements. O unsa man himayaon ang amahan pinaagi sa anak. So ang imong pangayoon di ay kinahanglan nga himayaon ang atong Ginoo. Dili nga ikaw ang himayaon. Panalitag moingon ko, Ginoo, hinaot pa ta nga ako mahimong gwapo kayo o bata kayo. Unsa man na, mahimaya ba ang atong Ginoo sa akong gihangyo? No, dili siya mahimayaon sa akong gipangayo. Kay dili man importante. Ako usab, dili ako mangayo ni ana. Bisag dili ko gwapo, bisag dili ko bata, apan nalipay lang ko sa akong kinabuhi karon. 14, kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. So, mangayo kita sa iyang ngalan. Dili day tungod sa nga kita malipay, nga kita dayigon, nga kita guwapo kayong balay. Apan ang atong pangayoon, kinahanglan si Jesus ang Ginoo ang dayigon. Dili ikaw. Versikulo 15. Kung nahigugma kamo kanako, giingnan niya ning mga disipulo, kung kamo nahigugma kanako, tumana ninyo ang akong sugo. Sa versikulo 13, unsa may gisugo ni Jesus? Maghigugmay kamo og usa og usa. Nganuman, aron ang mga tao, mga dili Kristiyanon, makita nila ang imong kinabuhi. So, posible usab nga naay mga tao miingon, ako Kristiyanos, na baptize na ko, baptismo, apan kumusta man ang ilang kinabuhi? Nahigugma ba sila? Sa mga pobre, nahigugma ba sila? Nakapasaylo ba sila? So, ang ilhanan nga ikaw tinud nga sumusunod ni Jesus, o nga mahigugma ka sa isig ka tao. Mao na yang sugo, maghigugmay og usa og usa. Verse 16. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang. Oh, mingon siya ako mulakaw na. Pero mangayo siya sa iyang amahan nga ihatag nga magtatabang kanato. Mingon siya ako, wala na ako din Ang physical niya, wala na siya. Apan, adunay promise. Magtatabang. Iyang ihatag. Mingon siya, maghatagan kamo niyag laing magtatabang. Kinsa man siguro ni? Aron makig-uban kaninyo. So, makig-uban kaninyo. Hangtod sa kahangturan. Wow! Unsa may mga importanteng pulong ani? Maghatag, unsa may ihatag? Magtatabang. Og makig-uban kaninyo. Unsa pa? Unsa usa ka adlaw lang ba na? Usa ra ba na ka bulan? Miingon si Jesus sa kahangturan.
kinsa man ni siya. Kinsa may sa Trinity. Ang Amahan, Ginoong Amahan, ang Ginoong Anak, o ang Ginoong Espiritu Santo. Mao ni giingon niya nga mutabang kanato nga mosulod sa imong o sa akong kasing-kasing. Mao ni mutupad kanimo. Og unsa man, this is very good kaysa hangtod sa kahangturan mo bang kanimo. Dili mo biya kanimo. Versikulo 17. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. So miingon na siya, kaya kana maong espiritu sa kamatuoran. So mao na nga mituo kita nga adunay Trinity. Usa ang Ginoo pero tulo ka persona. Siya maong espiritu sa kamatuoran. Insya ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Katong mga tao nga dili mo to ni Hesus, dili mo dawat. Kay dili man kini makakita o makaila kaniya. So katong mga dili Kristohanon, dili makadawat. Apan kamo, miingon siya, kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. Sumonay pasalig ni Jesus nga ang espiritu nagpuyo na dinha kanila. Og ang espiritu usab magpuyo usab kanato. Makig-uban sa mga sumusunod ni Jesus lang. Mingon siya 18, dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Dili ko kamo biyaan nga walay mahitabo ninyo. Mura kamog ilo, mingon siya, mubalik ako kaninyo. So, mularga ko, apan naay magpabilin, og ako mubalik. 19, sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Buti pa sibot, wala na siya. Apan kamo makakita kanako. Nganong makakita man? Tungod sa gibilin ni Jesus ang Espiritu Santo. O kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. So si Jesus miingon na siya buhi, dili siya patay. O buhi usab kamo. Buhi, buti pasabot ang kinabuhi nga walay katapusan. Versikulo 20. Inigabot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan ug kamo ania kanako. Sama nga ako ana usab kaninyo. So, ang Espiritu Santo naa kaninyo, miingon si Jesus, ako usab naa kaninyo. Pareha lang sila. 21. Ang mudawat sa akong mga sugo, unsa man, o madawaton o magtuman, dili lang magdawat sa sugo, di lang paminawon kundi magtuman. Niini mao ang nahigugma kanako. So kung magtuban sa iyang sugo, sa context niini sa versikulo 13 nga ang sugo maghigugmaay ang usa ug usa. Mao nay konteksto. Mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako, ug ako usab mahigugma kaniya ug magpailala sa akong kaugalingong ngadto kaniya. Makalibog gid tay. Apan mao ni gisulti sa Bible. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon, ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Nganong dili man? Imagine, hunaon na tulo ka tuig siyang nagsermon, adunay daghang milagro, sobra sa 40. Apan ang mga Jew, mga Hudiyo sa Israel, wala mo to kaniya.
Versikulo 23, si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo kaniya. Oh, ang amahan, si Jesus, ang Espiritu Santo magpuyo kanato, musulod sa atong kasing-kasing. Nahibalo ba mo niini? Nga ang Ginoo mo puyo sa atong kasing-kasing. ₱24. Og wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. 25, gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Sumonay panamilit nga siguro in a few hours, sa pipila ka oras na lang, dakpo na si Jesus. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Padala sa amahan sa ngalan ni Jesus. Magtudlo unsay trabaho sa Espiritu? Magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So, mao na trabaho sa Espiritu Santo, magpahinumdum sa magtudlo o magpahinumdum. Mao na trabaho sa Espiritu Santo. Bisan sa atong pagbasa sa atong Bible, ang Espiritu Santo ang magmando, ang magpahinumdum kanato. 27, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. So miingon siya, ayaw kamo kahadlok, kabalaka, kaguol. Karon miingon siya, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kamo kahadlok. Para sa ato usab ni. Kung unsa inyong sitwasyon din ha sa BJMP, ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kahadlok. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo. Aron ini kahitabo niini, motuo kamo. Versikulo 30, dili na ako makigsulti kaninyo dugay. Taliabot ang nagmando ni ining kalibutan. Wala siya gahom nga makabuntog kanako. Gahom sa yawa, miingon si Jesus, dili makabuntog kanako. Miingon siya, tana, manglakaw na kita. Nahuman na ni Jesus ang iyang gisulti didto sa balay nga dito sila nanihapon. Miingon siya, tana, manindog na kita, muadto na kita sa Olivo. Nga dito si Jesus magampo. Nga dito budhian siya. Nga dito na siya dakpon. Tana, muadto na kita. Unsa may inyong respond, unsa may inyong reaction sa atong gitunan karon? Unsa may inyong paglantaw ni Jesus sa inyong kabalaka sa kahadlok? Unsa may atong naantiguhan sa atong pagtuon karon sa mga kahadlok, kabalaka? Hatagan kita og paglaom, hatagan kita kalinaw tungod kay ang Espiritu Santo magauban man kanato. Magaampo kita. Amahan, daghang salamat sa imong gihatag kanamo. Daghang salamat sa Espiritu Santo na maoy mo hatag og kalinaw, na maoy makahatag namo kusog. Daghang salamat nga usab kami adunay victory against Satan, Lord. Sa ngalan ni Jesus, Amen.